sa line of sub nga balita ani akining Facebook live feed ni Gobernador Gwen Garcia mahitungod sa mga kalambuan taliwa ni ining krisis karon tungod sa COVID-19. Gabi natong tanan, sorry kaayo kung medyo na atrasar ta sa pagsugod ni ining atong inadlaw nga programa nga inyong gitawag og ang Provinsyana. Okay, daghan pa man ta ni atiman. Apan kuyog ganako karong hapuna or karong gabi una, nalipay ka ita nga niagyod ang atong regional director sa Department of Health, ania si Dr. Jimmy Bernadas, nga in a while, aduna sa siya'y ikasulti alang kaninyo. Panunahan lang nako sa pagtaho ang atong resulta sa total tested nga 218 karong adlaw sa Cebu province, adunay 53 tested, sa Cebu City 117, Lapu-Lapu City 17, ug Mandawi City 31. Sa total positive, ang total negative 172, total positive 46. Mao kini ang distribution sa 46 nga positive. Sa Cebu province, tulo, duha sa Talisay, ug usa sa CPDRC, repeat test kaning sa CPDRC. So dunay duha sa Talisay. Sa Cebu City, 22. Lapu-Lapu City walay positive. Mandawi City adunay 21 positive, ang 18 niini anaa sa Mandawi City Jail, sa BJMP. Mao kaya na ang atong estado karon. With these numbers, karon sa province of Cebu, ang positive nato 68, ang sa Cebu City 1,789, Lapu-Lapu City 54, ug sa Mandawi City 134, for a total of 2,045. Sa duhang positive sa Talisay, purus na ni namatay. Ang usa, 66 years old, sakit kasing-kasing. So, cardiac arrest, mo'y namat yan. Pan-positive. Aduna sab, ang usa pong namatay, 94 years old, 94 anyos, nga ang namat yan, pneumonia, aspiration pneumonia. Now, kabahin ni ini, maminaw ta sa atong regional director, kay I'm sure na asad mo yung mga pangutana, kabahin sa estado sa mga positives, ang gitest usab, kung di ini dapit gitest, o kabahin sad sa mga deaths nga sa atong nakita, doon na sa mga underlying conditions na may lain ng mga matawag na itong cause of death apan kay gitest positive sa COVID-19. So I'll turn this over to our regional director, RD Jimmy Bernadas. Ngayong gabi eh, kanatong tanan mga kaigsunan ini sa probinsya o Dakbayan sa Subo. Now, ano yung kita karon uban sa atong manyag ng gobernador. Pipo, salamat. Tinaagi sa iyang pag-regular na pagpahibaw sa atong mga kabaguhan o mga pagbalita alang sa atong mga kaigsunan diya sa atong Dakbayan. So, ang iyan ang na-announce kaganina, na doon na nasamtay dugang ng mga positive cases nini sa syudad o pipila dito sa probinsya ng mga parte sa Subo. Now, ato pa ng matanaw nga ang Dakbayan o ang probinsya sa Subo, malahi ang kadaghanan, malahi ang transmission. O niya, nakita sab nato nga ang probinsya sa Subo medyo halayo sa maong mga transmission. Tingali, magpasalamaton ta sa atong mga opisyalis, sa atong mga lungsod, o kang Governor Garcia for strictly enforcing the community quarantine nga atong gihimo ni atong niaging tulo ka bulan.
apan bisan pa man ni ana, no, aduna gyapon kita makita gayon nga mga kaso nga mulapos dito sa atong nagkalain-lain nga munisipyo. So isip pahimang no, kining maong virus mangita gyud kini og paagi nga mukaylap siya. Ang atong ginahimo karon mo ang pagkontrolar, pagpahinay o pagpangandam. Nga naman, kay ang gikatlukan nato ni ining maong virus nga mukalit og kadaghan ang masakit niini. Maulang gitna. Kay nga naman, ang atong gikabalakaan na kung daghan ang magdungan og kasakit, mapuno ang atong matambalanan o nadili na nato matagad sa pagtagad o insakto ang atong mga nagsakit niini. O niya usap nang andam kita sa atong mga kabarangayan nga dunay atong mga isolation facilities nga katong makita nato nga mildly symptomatics nga dili pwede nga ibutang ra sa balay, maputang nato sa isolation centers, buhan sa pang atong mga hospitals dili sa puno sa mga mildly symptomatics. So ang kini nga kinatibuk-an nato nga gihimo sa mga community quarantine, ang atong buot lang gayod nga makita nga atong mapugngan ang pagkailap sa kadaghan sa maong mga kaso. Kay ang ato gayod nga gilantaw nga mauman nga makaabot na sa panahon nga mahimong available ang bakuna nini. Akong usbon, ato kining gipakatag og mataas nga panahon ang pagkailap sa maong virus aron hoping nga maabtan ta nga makagawas ang bakuna para nini. Nga naman, it is near impossible to really stop the virus from affecting all of us. It is just a matter of time. So, sigon sa atong nakita, galisod na niini sa pagsugod sa mga pandemya, katungod kulang ta sa mga datos. So, nag-agi ng mga datos ang atong nakita, ang datos sa China, ang datos sa Italy, ang datos sa Estados Unidos, o uban pa. So, nakita nato nga ang atong datos dinhi sa Pilipinas o dinhi sa kinatibuk-an sa Asia mas lahi kaysa atong datos nga nakita sa Europa, o sa Americas. Tungod ani atong ang atong paglantaw o understanding o unsa ang behavior sa maong virus medyo sad na himatnong ta. O diha nakita nako sa bang understanding ni Governor Gwen. Katong gipakita niya ni atong Biyernes katong panahon sa iyang pag-meeting, nagi-compute niya na tanan ng mga figures na ang basihan mo uman kayo ang statistics. O nakita nato nga katong maong figures gibase sa atong statistics sa Pilipinas. O sa atong gitan-aw nga statistics, makita nato kung sa kinatibukan, dili yun angay kahadlukan. Dili angay kahadlukan ang maong virus. Busa, naginahinay ang paglantaw sa atong kagamhanan nga hinahinay kita nga mo-adapt sa bag-ong pamaagi nga magpuyo, nga magpabilin ang threat sa maong virus. Nga dili sab nato mapasagdan ang atong mga tagsa-tagsa katrabaho, tagsa-tagsa ka mga panginabuhi, ang tagsa-tagsa nato ka mga gobyerno ng mga serbisyo kay tungod na obsessed kita sa COVID. Mao man gani na akong ipahinumdum nga mas daghan ang atong mga nadisgrasya pinaagi sa dengue, mas daghan ang atong nadisgrasya pinaagi sa TB, o uban pa ng mga sakit nga ni anak na to. Apan na obsessed kita sa COVID-19. Kung imong tanawon ang atong statistical data, hilabihan kadako ang diferensya. Kay ang karon ang atong dengue, mas daghan ang atong na dengue kaysa na COVID. Ang atong na dengue ni abot na tao 6,000. Ako sa tibuok gikan Enero. Apan ang atong na COVID, pila ra
kinatibukan sa Region 7 mga 2,000 plus gamay. Ha? Kung inyong tanahon, unya ang namatay. Kung tanahon ninyo ang 28 nga namatay, naladugagan karong bago, kontra sa mas daghan nga namatay sa dengue, apan, nahadlok ba mo sa dengue? Nagpuyo ta, nagmatuto ta nga dunay dengue sa atong paligid. Apan, pareho ba karon sa kadlok nato sa COVID ang atong ipakita? Na halos di na nato pasundon sa atong mga munisipyo, di na nato pasundon sa atong mga balay ang atong mga kaigsuunan nga nakita nga positibo sa COVID. Ato nang unahunaon mga kaigsuunan nga dapat nato masabtan ang atong mga gipanghimo karon mupadayo na ta sa pag-adapt sa bag-o nga mga pamaagi, sa pagpuyo nga anaa ang COVID, sa pagpuyo nga maglikay nga ma-COVID, nga magpuyo po nga malikay ang atong lawas, pinaagi sa pagkaon sa insakto, paghatag og mga suplemento sa mga prutas o mga vegetables na paghatag og importansya sa atong physical body, pinaagi sa mga exercise o guban pa nga mga traditional nga pamaagi nga gi-promote gihapon na ni Governor Gwen. Aron ang atong mga matagsa-tagsa ka mga panlawas maandam o maglikay sa maong virus. Ani ana kini kanato. Let us accept this as a new normal. Tan-aw nato nga mabuhi ta nga magpuyo nga naa ang virus. Upadayon ta sa atong kinabuhi o atong tanhaon ng atong kauban nga nakakuha sa virus nga dili unta nato iising-ising, nga dili unta nato kanang itaboy labi ang kanang atong mga kaigsuonan. Ato na siyang itrataro with dignity, ato na silang atibanon. So kung na isay problema nga COVID, atong atimano, pasulod na to sa ilang balay, o ipasulod na to sa tambalanan, di ba? Nga, ato lang imintinar ang atong mga precautions na dilipot na matakdan. Kunya lagi, balik ta sa figures, kung atong tanawon istrikto, 2% sa atong mga kaso na na-admit sa atong hospital. Kung imo pang tanawon na, 2% ang nagkinahanglan o ma-admit sa hospital tungkol kayo nag-severe acute respiratory infection. Kung tanaw na ito ang atong figures, pila na kabuok ang porsyento na namatay ni ini. No? So mas mahadlong dito sa uban. So ato na siyang ibutang sa atong alimpatakan na magpreparar na sa atong kaugalingon, na magmaligon, kundi atong atubangon kining maong problema na andam ta. Andam ta sa atong kaugalingan. Go. Questions? Ikaw sa akin, drive mo ng questions. Yep, a few questions lang. No? Kining sa what happened in Talisay District Hospital, a lot of people are saying na there are accusations actually that the women who gave birth were actually na-infected with COVID in Talisay Hospital. Ato nang tanawon ang circumstances kung unsay nang tabo. Kanus na diagnose nga nang COVID, kanus ang swab nga nang COVID, unya nganong nga gibutang sa ilang diagnosis ng COVID, kay lagi nanganak raman, kay kung ordinary nga panganak dili makadapat maswab sa COVID, kay do naman tay protocol sa anang isunod sa pag-PCR testing. So natin gitawag nga indications kanong sa mag-swab. So kung wala indication nga mag-swab no, sa ka-pasyente, diligin na siya iswab. Kaya nga naman, ato mang ipaagi sa usa ka protocol ang iswab ra. Kaya tungod lagi sa kantidad sa mga unga test. So ingon na tungod kay limitado ang angay natong itest, ato sab ka ng ihimong nga protocol na dili tanan nga pasyente iswab. Upon admission? Yes, upon admission. Dili na siya tanan.
No, there's also a case of a kaning infant na in Toledo City. Oh, a newborn. Newborn. Niya na positive siya. Can you tell us more about this? Ako nang ato na gihapong himuon na case investigation, kaya nga lagi, kanang wala may evidence nga matransmit na siya sa mother to fetus, sa intrauterine. Walay evidence ana o walay study nga nag-indicate nga mapasa na dito sa bakan sa ginikan. So ang it's a very short time nga kung transmitted na gikan sa gawas paingon sa newborn, ang oras ubura kayo para mo illicit or makasulod dito ang maong virus sa maong bata. Unya sa pagsulod po sa maong virus o sa kalawas, kinahanglan pa nag-uras aron mudaghan ang virus o ma-detect sa PCR testing. So, kinahanglan ako na nga ipatanaw kung unsa gyud ang circumstance ngano nga nagpositibo na. Sama sa nahitabo dire imakausa sa Vicente Soto nga nag-negative ang nanay pero ang newborn nag-positive. Amo tong gipautro. Na-correcto siya na negative itong bata. So, what we'll do is also re-swab kunding... Kung kinahanglan i-re-swab, i-re-swab kina na ito para makita kung unsa bagayon, positibo ba o negative. So, the mother is negative? Ako nang i-investiga po. Oh. Kaya wala man ang mabot nga report nga apil ang nanay positive. How about takatong the women who recently gave birth, Doc? Are there infants nila? Kamusta man? Are they also swabbed? Usually, kung positive ang ginikanan, i-swab sad na ang bata. After 3 days, i-swab na siya. Para tanawin kung wala yung transmission. Pero kung positibo kani ang nanay, kanya ng anak siya, ipalayo man na ang bata, dili man na i-roomiin diretso. So, after 3 days, kaya po ni-check na siya. Look, you mentioned kanina when you said na it is near impossible to stop the virus from infecting all of us. And it's just a matter of time. And then you said na if prolong na to, is this what we call nga kanang flatten the curve? Yes. Actually mo na ang atong strategy to flatten the curve. Flattening the curve is no more than preventing the rapid increase of people getting the disease. Mm-hmm. Spread siya into a longer time. Because we are preparing our health system to cope up. We are preventing na mapuno ang atong hospital. Then, ikatulo, nag-andam sa mga logistics, ng mga ginagamiton, paag pinahagi sa virus, kay lagi pagsulod sa virus, nangapatang tanan dili ta kay bawagun sa atong buhaton, tungod kay wala matay information o unsa ni siya. Lastly, Doc, just to clarify, ngayon ka nga, dili angay kadlukan ang maong virus? Sigun sa atong statistical data. Mas mahadlok ta dapat sa dengue. Kaya mas daghan ang naapiktuhan sa dengue, mas daghan ang namatay sa dengue. Okay? Okay. Thank you. Rob, ikaw na po to. Thank you, Doc. Atong pasalamatan si RD Bernadas. Salamat kayo sa imo pag-clarify, no? Ang ato ni Gobernador Regional Director sa DOH aron sabot ang tanan nga dili na angay nga sama ni ini ang atong panic. Ako gyud siyang gihangyo nga magpasabot ninyo kay naguol ko sa akong nadunggan. Pag gawas gyud atong newborn nga positive kuno kay kinanglan pa man i-check na pod nganong mapay pagkatao unya nahimong positive. In fact, Dr. Bernadas mismo niingon nga bisan pa o nakuha dayon na niya kinanglan pag pila ka oras usa nga ma-detect na mo na nga kinahanglan gyud to nga i-recheck usban to og swab. Pero ingnon ta, kay mao man to ni gawas gahapon nga dunay usa ka newborn o pag-anak nga positive sa Toledo City. Ang akong nagul-an kay nakadungog ko nga dunay usa ka kumpanya dito sa Balamban
nga dili na mo dawat sa mga empleyado nga gikan sa Toledo City sa usa lang usa ka questionable pagani nga positive nga bag-ong gianak sa kana na lang kita nga mga dili doktor baka pangutana sa taana oy kay kanang pagtakod sa virus dili man tingali na instant unya sama sa giingon ni Dr. Bernadas dili man sad na kay wa pa may ebidensya nag-ingon nga gi-transmit samtang naa Kastiyan. So usa ka batang bag-ugi anak positive kuno subject for confirmation pa apan ang niabot nako nga balita ang mga empleyado in town sa Toledo City di na pasudlon sa usa ka kompanya diha sa Balamban kaning kahadlok nga hilabihan nakaapektar sa panginabuhi sa atong mga kaigsuunan. Dito sad sa Sambuan, usa ka nanganak gihapon, nakadungog na mo, dili unta na mo i-protocol. Kung gihatod mo ospital, di ay kay manganak, tungod kay dili ba ni kay kurting daghana na tog swab, doon na ta, igo, apan. Nagtura sa nagpakita og influenza-like illnesses or sari na ay symptoms kana dieng dayo na ka mga nag-symptom di ay na i-appeal ka na naglista kung mauna ay nagyod mo panganak kay kuyaw kayo mapositive mo maunay nahitabo in town sa taga Sambuan nga iswab na positive karon. Kay dunay positive kuno Sambuan gikan ra pagad sa Talisay district gihapon ni nga testing sakto ba dok dunay positive sa Sambuan ang tibuok lungsod sa Sambuan dili na mahimo nga moadto sa merkado sa Santander di na sila pwede nga mangumpra sa Santander kuy in town po dili na ni angay sobra na ni ang atong kahadlok. Kung pagsugod pa lang tingali atong mga Pebrero, Marso, wa patay datos. Wa pata makaila ni ining atong kontra. Wa patay makita nga mga panghitabo. Ang numero sa positive, pilay namatay, pila gyud ang namatay tungod ni ining mao nga sakit o namatay kay dunay laing sakit. Wa pa na sa ato sa una pero karon mismo ang regional director na sa DOH ang nagpasabot nga mas angay pakahadlukan ang dengue kay mas daghan pang nangamatay ang nangaigo gikan sa Enero 6,000 kapin samtang kining positive sa coronavirus 2,000 kapin ay man ana unya ka ng dengue ra ba nga nangaigo sa dengue mga ospital na kadaghanan kay doon na naman ginay mga symptoms. Hilanta na ng maayo, ang uban maggawas na ng mga rashes. Mauna ang 6,000 nga klaro, dunay symptoms. Kaning 2,000 kapin na to nga positive. Suma, pila ra may nga-admit? Ingon si Dr. Bernadas, 2% ang na-admit ni ining 2,000 kapin nga positive. So, hay man ni ini angay ibutang ang atong karon nahimo na nga unreasonable fear. Dili na angay. Kay maapektuhan na ang inyo na hinuong kinabuhi. Kaya mo din mo pakumprahon. Kung asa mo intang mangumpra kay way makumprahan diha sa Sambuan, mangumpra mo dito sa Santander, di na mo pa doon. Tibuok, lungsod, tungod kay dunay usa, nanganak. Nga dili unta iswab, kay nanganak man. Pero giswab niya positive. Unreasonable fear. Naduha na ni ka-pandemic. Ang usa, COVID-19 pandemic. Ang usa, fear pandemic. Nanubra ang kahadlok. Sama sa giingon ko, kung mga di apatadapit sa Marso, wa patay mga datos, wa patay mga figures, statistics, angay, kay wa ta makaila, wa ta maka
wa tay nasayran niining atong kontra. Apan karon makita naman, figures do not lie. Ako nang ipakita ninyo kagahapon. Kung pila, gayod ang nangamatay per 1 million ng population. Mugdinhi sa Subo, labihang ubusan. Sa probinsya, naaras 3 kabuok sa 1 million. Ikumparar sa katong dunay high blood sa kids kasing-kasing, 1,008 per 1 million. Asa man taana? Apan katong mga ubang sakit, wa na taad to magtanaw. Kay naka-focus na tatanan energy na to. Ang tanan natong resources ni ining COVID-19 mo nang giundang nato pagpalihok ang atong ekonomiya, gisira nato ang atong mga negosyo, na wad-an mo mga trabaho tanan tungod kay atong gi-establish una nga ang kinabuhi maoy atong panalipdan. Nag-establish na mga health protocols, isunod na ninyo. Kaloy sa Diyos, makita ninyo nga wa kay mo spread, but accept the fact na sooner or later mo spread gyud na. Pareha ba ang flu, hilanat, ubo, naa man gyud na, naa gyud na yung mga positive ana tingali. Wa man ko kadungog nga ingon ani kadaghan ang gitesting para sa flu. Kaya na naman ka mo tanaw, kanang dengue, itesting ka, unya nagtuon ka ng ospital. Pero kinikaroon, maski wala pa'y symptoms, itesting, it's possible nga na ay infection, na ang virus. Pero tungod kay ang immune system, kaya nga makibisog ani nga virus. Then sa kadaghanan yun, dili mga ospital, mga ayo rag ila, wagali symptoms yun. So, muhangyo ko ninyo, ha? Palihog. Ayaw ninyo o lisod-lisura ang kinabuhi sa inyong mga kaigsuunan nga sukuanon. Tungod lang kay dunay positive. Gani ang uban ani nga positive, inanglan pa man nina to i-confirm. Palihog lang. Ayaw in town ninyo tagai o dugang pang pasaunon, dugang pang kalisod ang atong mga kaigsuonan. Tungod lang kay nahimong unreasonable na kining atong kahadlok sa COVID-19. Mo man gani nga diyan na ang akong executive order. Pirmahan ko na ni, sama sa akong gisaad kaninyo, di langin ako tagsa-tagsaon, kay baga-baga, apan pagliyon lang nako ang kadtong labing daghan ninyong mga pangutana, matubag na to. Kung unsay ania sa atong gihimo nga Executive Order Number 17, Series of 2020, providing the general community quarantine protocols, standards, and guidelines to be observed within the province of Cebu. Himo na ta ni ini og initial draft na atong gipresentar ni atong Biyernes sa mga mayor sa atong meeting dito sa Balamban. O nagkuha ta sa ilang opinion, sa ilang mga panahom, ato na karon tanan gi-incorporate ang uban na himo usab nga gipuno nato, ang uban usab ato nang gi-adjust busa ni akaron. Mo kini ang executive order nga akong pirmahan kung diin effective 12:01 karong tungang gabi eh, or 12:01 May 20, 2020 mo transition na ta gikan sa enhanced community quarantine. Transition na ta ngadto sa general community quarantine. Gikan ni atong May 16 kung diin unta
GCQ na ta. Hangtod karon Mayo 19, ato na yung i-consider nga transition period. Wa ta mo kalit o usab. Nga naman, ikinahanglan andamon mo mga pinalangga na kung suguanon. Ikinahanglan na human may nagkasabot sa mga mayor, mubalik sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga lungsod o dakbayan. Tawagon ang mga barangay officials, ang nagkanilaing sektor, aron tukion tagsa-tagsa kining atong mga provision sa draft executive order. Aron usab, di nato makita ang atong nakita dito sa kauluhan na kadtong ni graduate no or ni transition gikan sa ECQ even to MECQ, daghang nakita nga mga pictures sa pamantalaan nga nagpunsisok dito sa malls, nagpunsisok ang mga sakyanan, murag nakalitan. Akong pasabot ninyo mga pinalangga na kong kaigsuunan, dili buot ipasabot nga porke gikan tag ECQ mo GCQ na ta nga wa nay restriction, ha? Dili buot ipasabot nga kung kaniadto na aramos balay di mo kasuroy-suroy karon pwede na kay hinumdumi. We are still under community quarantine. Lahi lang karon kay enhanced community quarantine. Karon ugma mo balhi na ta sa general community quarantine. Doon na tay luag-luagan. Aman, apan magpadayon gihapon ang community quarantine. Kinahanglan gihapon, doon na gihapon mo'y quarantine pass. Gihatag na nato sa mga mayor ang authority kung pila. Kay karon under enhanced community quarantine, usaraman, mahimo mapunan kung gikinahanglan. Apan samtang naata sa community quarantine, even kay general naman ta, GCQ, ugma, ang paggawa sa balay alang lamang gayon kung kamo dunay trabaho or adunay essential importante nga hinungdan nga kamo mogawas mopalit og mga gamit sa balay, groceries, mopalit og tambal, magpatambal kani mga essential dili nga mogawas mo sa balay kay magsuroy-suroy mo, dili nga mogawas mo sa balay kay magpabugnaw mo sa shopping malls. I-appeal ra ba nato dire aron sigurado nga dili mag punsisok sa malls kay para maglaag-laag o magpabugnaw walay aircon sa malls. Una mo nang kumuadto man mo sa malls, shopping malls muadto mo kay importante yun kaayo nga naamoy paliton dito nga ginkinahanglan kaayo na ninyo sa mga balay. So muna, lay the premise nga we are still under community quarantine. Transition ta. Dili nga kalit nga murag dugay ta sulod sa halwa. Mura unya tag nakabuhi sturil. Dili na mao. Kay duna gihapoy mga patakaran, kinahanglan sundon. Minimum, mandatory safety and public health standards. Sulob o face mask, pwede reusable, or face shields and other protective equipment. Unya, hand washing, sanitizing stations. Ngadto sa mga lugar nga atoon sa publiko. Mga footbaths sa mga entrances. Temperature checks sa tanan nga katawhan nga musulod o malls o sa uban pa nga mga establishments. Physical distancing tagihapon. Unya,
ang movement for leisure purposes shall not be allowed. Dili pa pwede ning suroy, laag, social activities, dili pa pwede. Doon na gihapon tayo curfew. Ikan sa alas 10 sa gabi eh, ngadto sa alas 5 sa buntag. Alang sa mga walay trabaho o dili exempted ng mga tao. Ang kadtong magpadayon under 24-hour home quarantine. So, naragyapon mo sa balay. Persons under 21 years old, ikan sa 21 years old and below, except those who are employed in establishments and businesses allowed to operate. And, importante ni, persons with immunodeficiencies and other health risks. So, kadtong dunay mga sakit, pagpabilin mo sa balay, ayaw mo gawas. Regardless of age, kung doon na mo'y existing medical condition, gawas ra mo for treatment. Ang mga establishmento nga didan sa pag-able, kung wala ma-appeal kining inyong establishmento sa gidili, buti pasabot, pwede na mo ka-able. Gyms, fitness, sports, and recreation centers, dili ni pwede. Bars and pubs, di pwede. Karaoke establishments, dili pwede. Movie houses, public swimming pools, cockpits, ug uban pang establishments for leisure and recreation. Mao nay gidid-an sa pag-apply. All the rest, pwede na mo ka-apply. So, I hope klaro na. Now, pero ang kaning mga bling mga businesses o mga establishments, magpadayon mo sa pag-observe sa atong curfew hours. 10 o'clock p.m. hangtod alas 5 sa buntag. And of course, ang tanan protocols on strict physical distancing, sanitation, disinfection, and all others that are required, sundon gid na. Lakip na ang temperature checking, use of masks, and other protective equipment. Atong mga hotels and resorts, mahimo mo abli, apan booking shall be limited to one person per room. One person per room. Kibaw ko dunay uban ng utana, unya ang mag-asawa, basta one person per room. One person per room. Group celebrations, parties, activities, and other gatherings of any form are strictly prohibited. Gihapon. For purposes of this order, 10 or more persons gathered in an area shall be considered a gathering. O na na. Okay? Dine-in in restaurants, fast food chains, and carinderias shall be allowed but limited to 50% of the establishment's total customer carrying capacity. Use of aircon shall be prohibited. Of course, designated hand washing and sanitizing stations shall be made available. Any establishment na mo-violate ani nga order shall warrant the revocation of their business permit by the local government unit. Regular operating hours of banks and other financial institutions shall be observed. I hope na mobalik na ang atong mga bangko sa regular operating hours. Kay karon sa akong nasabtan, sayo kayo manira. Work in government offices may upon we leave that to the discretion of the local chief executive. May return to full operational capacity
at the discretion of the local chief executive or head of agency or bureau. Malls and shopping centers are allowed limited operations, which shall comply faithfully with the DTI Memorandum Circular 20-21, which are the guidelines on the operations of malls and shopping centers. Of course, ang atong ipuno ni ini, air conditioning. Ayaw usa. No aircon. Muingon mo, init. O mo nang ayod mong at too small. Okay, init. Physical classes, school classes, shall continue to be suspended. Operation of schools shall faithfully comply with the guidelines issued by the DepEd and the Commission on Higher Education. Ganina nag-meeting ta sa DepEd o sa CHED. Ang concern sa mga mayors nga karon ang mga uban nga mga eskulahan mo ina identified as quarantine facilities, the DepEd has agreed per your own memorandum of agreement nga inyong napirmahan, doon naman ay deadline. But they have agreed to extend the deadline, itawag na nila deadliest deadline up to June 15 nga inyong ma-identify as quarantine centers. But after that, ikinahanglan gyud nga i-disinfect na ni kung doon ay mga nangaguba, murag doon na mo yung obligasyon ang mga local government units aron maandam na ni alang sa pagbukas sa klase karong Agosto. Public land transportation shall operate at a reduced capacity in accordance with the guidelines issued by the DOTR and the LTFRB and LTO, which will include, among others, social distancing, limited passenger capacity, unya sanitary measures allowed only in routes identified and approved by the DTR, by the DOTR. Now, na only non-air-conditioned buses and minibuses shall be the preferred units of transport service. Mukuha ang tanan ng mga buses o minibuses o LTFRB permits. On top of that, ang provincial government of Cebu shall regulate PUVs and minibuses plying the territorial jurisdiction of the province of Cebu by issuing provincial public utility passes or PPUPs that will indicate the plate number of the PUB, name of driver, the route to be taken, control number, and the signatures of the and my signatures of the governor, chief of staff, and provincial administrator. Included sa dinhi ang number of passengers. Included diri sa inyong PPUB ang number of passengers ra nga pwede ninyo mapasakay. And remember, sama sa giingon ko, doon na nay taripa nga giset ang LTFRB. O nang kinahanglan nga isuhan ni sa province kay kung dili sundon sa bus, kibaw ko ang inyong ireklamo kay 50% capacity ra ba lang, magreklamo ng uban nga gipasakaan ang plitihan. Kung doon na mo'y prohiba ni Ana, immediately among bakwion ang PPUP or the Provincial Public Utility Pass. Kung pagkuha na to Ana, dili na mo makadagan kamong mga buses o minibuses. Diba doon na tayo limit on number of passengers? Yes, ma'am. Appeal. Kuha man ma-appeal ko din. Appeal na sa pass, ibutang. By the way, tungod kay ang Cebu City, nagpadayon man under ECQ. So ang atong South Bus Terminal, dili na ito magamit. Ang sa Mandawi usap nga under ECQ gihapon, dili sa magamit ang North Bus Terminal. Mo nang na-identified na nato. Ang atong mga buses o minibuses, para ni ini nila ang temporary nga bus terminal nato adto sa Lantau Restaurant sa SRP. Magpasalamat ta
kang Bani Pahes nga gitugutan niya nga damito na nato as a temporary terminal. Diri usab sa norte adto sa Konsolasyon. So nagtunga ang sa City Mall ug sa SM Mall nga mo accommodate ni ining mga public utility buses ug mini buses alang sa mga pasahero pasidulong sa norte. So doon natay mga protocols ni ini, magsulob og mask, passengers magsulob sa mask. Og sa pagpalit pa lang ticket, tan-aw na daan kung essential ba imong travel, trabaho ba na, o unsa pa lain. Dili kay para tourist usa, tourist activities, dili usa na matugtan. Doon na say, kaning mga modern jeepney shuttle service, mga transport service nga gamiton, of course, kinahanglan mo kuha usab o special permit gikan sa LTFRB o mo issue sad ang province of Cebu o public utility passes alang kaninyo. So kinahanglan mo mo apply. Nang-apply na ba sila? Ang passes? Permits. Ang kaning mga kuan, wa man imo nabutang. Ang kaning mga PUVs, they also need, yeah, apply sa sila. Yeah, but they will, in the subject of the motorbikes, so they have already moved on that motorbike. For now, it's only the PUV, and then the taxis and the PUVs. More lagi, but if they will be given a special permit, yeah, it does not mean that they can immediately, yes, yes, apply. So ito pang din higyapon ng kinanglan, naman, more lagi na letter request for special permit, that kung nakuha na sila, then kinanglan gyud kung sila mo secure o provincial public utility pass. Now, makadaga na ang mga tricycles o tricycads within their respective territorial jurisdictions, limited to one passenger per tricycle or tricycad. Unya, dunay i-identify nga designated stops kay dili man i-allow on national roads or highways kaning mga tricycles o tricycads. Dunay designated stops ang mga pasahero manaog adto na mosakay og minibus nga maoy modala na kanila sa atong national highways for transport from one local government to another or to a particular tubas merkado nga naa situated along the national highway. Ang atong mga public marine transportation maka-operate within inter-island lang taha dinhira sa mainland of Cebu and the islands of Camotes and Bantayan o sa atong uban ng mga isla sa Masakarnasa, sa dili, mga pampot na na. Pero ang atong mga public marine transportation makakari na ron o pasahero. 50% capacity lang gihapon, subject gihapon to the health protocols, sanitation, and safety measures. Now, ang kinilang, no, importante ni sa atong mga private businesses, industries, and institutions operating during the GCQ status. Mo-require ta o usa ka business continuity plan and a health security plan to be submitted to the LGU having jurisdiction over the workplace. Labi na ning health security plan. Kaning health security plan shall be focused or centered on boosting the immune system of their employees. So, kung gasto man ang mga negosyo, kini pagtabang sa mga empleyado nga mapaboost ang immune system nila.
kining boosting of the immune system ni ani ato kining gikahinan og usa ka section in this executive order, section 9. It's called the health regimen. Kung diin gi-appeal na nato ang pag-inom og turmeric, calamansi, salabat, getting enough sleep, drinking lots of water, sunshine, ang steam inhalation or tuob, og gi-appeal sad nato ang intake of vitamins, and more importantly, daghan tingali mo interes ani ha, subject to the rules of social or physical distancing, the prohibition of mass and or leisure activities, home quarantine or immune compromised persons and other regulations with the LGUs concerned, the following may be allowed to help boost the immune system. Bathing and swimming in the sea, beaches, rivers, and other open bodies of water between 6 o'clock a.m. to 12 noon. So, ang pagkaligo sa dagat, tugtana na nato. Of course, dili mo po mapunsisok dito sa dagat. Ang atong dili tugtan, pagpunsisok, diris by bayon. So, i-allow na nato ang pagkaligo sa dagat, dili beaches, sa sira. So, ang pagkaligo sa beach. So, seas, rivers, and other open bodies of water. Pero within a particular time, 6 a.m. to 12 noon. And any other form of physical activity, not physical or sports activity, not involving contact with other persons, between 6 a.m. to 9 a.m. and 5 p.m. to 9 p.m. Not involving contact or teams. So, a sports activity nga di kinahanglan kanang contact sports, kanang magkasingki ay mo, magka usahay, tuyoon, rabagyon, o masayangan, anak? Siko. Ayaw na. Basketball, dili. Pero uban ng mga kuan sports activities, press tennis, kana, okay. Di man na pwede ni mo sikuhon ang imong kontrata, ito mas layo. So, pwede na. But, kung gusto mo maligo sa dagat, aturo mo sa inyong kaugalingong dagat, sa inyong lungsod. Dili pwede. Ay, pwede na kaligo sa dagat. Unya, darba, mag-andam na dahil mo, maglungag na mag-saging, unya, anda paluto na mag-adobo, kay mag-picnic na mo, dahil hindi na pwede ha. Ato ning gisod ning kaligo sa dagat under the health regimen na to. No? Kay aron pag-boost sa inyong immune system. Anha ra sa inyong kaugalingon nga local government unit. Dili nga mag-outing mo. Dili nga mag-plano mo, uy, mag-team building ta. Adto ta, 40 ta kabuok, adto ta sa panagsama beach kay mag-team building. Anna, mag-team building, ito niya mo nga to sa kuan. Sa pulis. Ayaw. Kamu lang, ayaw sa nang kanang pundok-pundok, kanang mga party-party, o mga beach party, o na, diliksa. Ang pagkaligo, arang na sa imong kaugalingong immune system, pagtapang mo, exercise. So, in the performance of these activities, no cross-border travel into the territorial jurisdictions of other LGUs shall be allowed. LGUs having jurisdiction over beaches are charged with the duty to ensure that strict social distancing is observed by controlling the number of persons allowed. Okay, so, prohibited una tourism activities, prohibited una social gatherings, and of course, prohibited ang gambling. Kanang magtigbakay, matigbak yun mo, anak. Ayaw usa mo tigbakay. Okay, kanang araw magtigbakay, na naman tayo na sa akong EO, no?
Nagalay magsakpan nga magtigbakay nga sa barangay, ang kapitan gyud ako patubagon kay wa gyud may tabong tigbakay ug wa na tugtis kapitan. So walay tigbakay, gambling man na. Atong gi-allow kadturang mga essential activities ug kadtong mga health activities alang sa inyong kaugalingon nga panglawas. So prohibited ang tourism activities una. Of course, other mass gatherings. Now, and religious, including religious gatherings. However, ganina, nag-meeting ta ni Chancellor sa Archdiocese of Cebu, si Monsignor Beltran, and we have agreed, they have agreed nga, ablihan ang simbahan, dili para misa. Ang misa, online lang gihapon, o kanang streaming, live streaming lang gihapon. Pero katong buot mo bisita iglesia o mo bisita sa Blessed Sacrament, mahimo nga musulod sa simbahan. Dunay social distancing, ha? Physical distancing. Limitado ra tulo ka tawo sa usa ka pew. Sa isig ka sana end, isig ka tumoy, usa o usas na liwa. Aron maklaro ang social distancing. So, mahimo umubisita sa simbahan, aron lang mga je dito. O wala, mag-hapon, no? Thermal check, walay pang touch sa mga icons, walay kuhan sa holy water, wala. Aron lang yun, kay sayod ko nga, daghan kaninyo ang gimingaw sa simbahan, kung diin mahimo nga kanang kalingkod na dito, mga je, nadto sa labaw makagagahong kay mamana ang balay sa atong Ginoo. So, mahimo na mo. This will help in slowly transitioning unya pohon nga by June 1, andam na ang simbahan nga magmisa na mismo dito sa mga simbahan o maka-attend na subject gihapon sa social distancing. Okay. So, mangutan na mo, na pa ba'y border control? Ang Cebu City, ECQ man. Niyang province, o ang Mandawi City, ECQ sad. Niya, the rest of the province, province of Cebu, GCQ naman taugma, naagihapong tay border control. Dili gihapong pwede nga. Musod diri sa Anggikan Cebu City, mugawas na tos probinsya. Except, kung dunay ma-issue nga day pass, kung ikinahanglan, importante ang trabaho. Ang mga exempted, i-adapt gihapon nato. Ang kadtong mga exempted persons sa atong Executive Order 5-Q1. So, kinsa man to? Mga, ang, of course, ang Provincial Governor, Vice Governor, Board Members, Justices of the Supreme Court, Court of Appeals, Court of Tax Appeals, Sandigan Bayan, Ombudsman, Deputy Ombudsman, Congressman, so on, no? Ato gihapon ning gi-adapt, lakip na ang need kung unsa ipakita, ID ra ba? Depende. Depende sa atong gisulat dire, may uban ID ra ipakita, ang uban kinahanglan og dunay gyoy capital pass. Ang atong gipuno ni ini, ang lawyers in private practice kay nagsugod na, musugod naman ang hearings, no? Court hearings. So, lawyers, ako ning basahon, ipuno ni nato sa mga exemptions. Lawyers in the private practice shall be allowed to cross borders to attend scheduled hearings in the different municipalities and component cities of the province. Pag-cross nila, gikinahanglan ipakita ang ilang Integrated Bar of the Philippines membership card and ang court order or resolution that will reflect their scheduled hearing mo nay ang ipakita sa checkpoints. So, ato ning gipuno upon request of our lawyers
who may be residing in Cebu City but will need to attend court hearings in our municipal trial courts. Now, in the operation of wet markets, ang mga LGUs ni ana mo ay mo adapt og reasonable schemes to ensure compliance gyapon sa strict physical distancing. Ang mga private vehicles shall be allowed upon issuance of the vehicle quarantine pass, kinahanglan gyapon og vehicle quarantine pass nga i-issue sa LGU. Dunay strict social distancing. Kung pila ra pod ang number of passengers allowed, depende sa klase. Ang sedan, 4. Ang pick-up, 4. Ang van, 5. So, money, do not tayo specific number of passengers with driver. The use of bicycles and other non-motorized or energy-efficient modes of conveyance for permitted travel subject to rules are strongly encouraged. Supermarkets, public and private wet markets, grocery stores, supply stores, fishery supply stores, veterinary supply stores, pharmacies, drug stores, and other retail establishments engaged in the business of essential goods are encouraged to extend their operating hours to a maximum of 12 hours. Under the GCQ, now, kani, under the GCQ, LGUs shall have the authority to declare a barangay or purok within their jurisdiction under lockdown. That will be left to the discretion of the local chief executive. If they feel nga kinahanglan i-lockdown o sa kabarangay, mahimo na nila buhaton gihapon, bisag GCQ na ta. Kining mga residents of a municipality or component city of the province of Cebu who are stranded in another municipality or city within Cebu or Cebu City, daghan ang nangutana ani kung makauli na ba sila. Shall be allowed to return to their LGU of residence provided they secure the written consent of the mayor of their LGU of residence. Of course, ang mayor ana mo ay subject, mahimo mo subject to quarantine procedures. Pero makuha usa sila consent. I hope that answers many questions and napulos ng utana. Kauli na ba may? Pangayua usa ang consent sa inyong mayor. Ang City of Talisay shall be reclassified to modified enhanced community quarantine from enhanced community quarantine as requested by Mayor Samsam. So, ang City of Talisay will be under MECQ. The rest of the province will be under GCQ. So, more or less, muna ang atong mga provisions under the executive order that will now transition the province from the present enhanced community quarantine status to the general community quarantine status. Okay? Questions? Let's go. Regarding the passengers of the public transport, the minibuses, will they be inspected if they have IDs and kaning mga quarantine passes? Yes, in fact, upon purchase of tickets, PUB and minibus operators are required to screen passengers to determine if they are essential workers or are permitted to travel under the GCQ. They shall require passengers to present their company identification cards and other relevant documents to prove that they are essential workers. Persons who are not permitted to travel under the GCQ shall not be issued a ticket or allowed to board. When you said the residents should seek consent from the mayor if they're stranded here in Cebu City, how will they do that?
online or how will they contact? They will have to contact by kwan. We can try and facilitate diri sa Capitol. Kay kami mo imong tawag, kinanglan nila wa sila connect. Then the Capitol, the our office will provide the service. And animan sa tamo issue good pass para makakross sila sa borders. I decided to include kastang di anari. Kay daghan kay gusto mo uli. So ipindi na sa mayor mo dawat sila. Gov, we're talking about kaning going into the province. How about itong mga workers who will go to the city? Would they also? Well, nagpadayon gihapon ang atong protocols ana, no? They can come to the city, but they have to stay here. They cannot keep on going back kada hapon. Subject ang atura, katura mga exempted, moro to, ito atong gilista under EO5-Q-1. All the others, mogyamo. With regards to the opening of businesses, Gov, is there a specific requirement for the businesses to submit before they can open? Like for example, there are suggestions to have a rapid testing of employees before they can open. What is our I think na na may IATF ana na guideline na it is not a requirement for employees to come back to work, no? Dili mandatory ang testing. Ang ako lang yun hinoon, yun require, and I hope our mayors will really impose this, no? I-implement yun nga to sa mga kalungsuran, nga mo submit yun sila o health plan aron ilang ma kanang incorporate sa ilang plan kaning atong health regimen nga ang ilang commitment to their employees is ilag yun tabangan nga ma-boost ang immune system. Like for example, gawas pagkatag vitamins, kung doon na may kanang snacks, why not limonsito or salabat ang imnon. Nga, butangan pag yung nagdugos, mahalinan pa yung tao ng atong mga nagbaligya ng itong dugos sa kalungsuran o sa kabukiran. O nga, maningkamot na lang po sila tanong mong limonsito para diritso na lang putlo. Tanong mong inom og luya. Kana. So, they have to commit to this health regimen. Kof, there's a situation if ang anang stranded diri sa family and they want to go back to the towns and then naa sila'y bata. Supposedly, the bata should not be out in the streets or out of the house. We still issue the pass. Mauli man sila. So, i-allow na to. Okay. Kung ibilin ang bata, si Frank anay magbinantay. Kay bantay. Ha? Kamao ka kang bantay, bata. Thanks, Mama. There's a question about Juan Gov. Kung nato ko nung magpakasal. Kung magpakasal niya tapos below 10 lang ang patambungan, is that allowed? Juan, kanang sa below 10 ang patambungan mo, tambong ang bride and groom, dili. Kaning mga, I was talking actually, okay. Tintal na sad ko ninyo pagkuanda, hugot line na po. Pero I was talking with Monsignor Beltran. Doon na sila yung mga guidelines po ani nga giset actually, no? So, ang ilara karon nga gi-perform ron na kanang sacrament, muna ang for funeral service, kanang same action matingali? Anointing of the sick? Anointing of the sick, I think, ha? Og ang misa. Og ang misa, pero kuan ka ng online o virtual. Basta galing communion, virtual communion. So, kanara usa. So, kanang pagpakasal, kuwat lang sa mo. ECQ pa man ta. Pero 10 days, June 1, basin og low risk na ta. Kunya, mas mapalubwayan pag yun. Una,
kung tinunanay gyud nang gugma makahuwat man tingali na. Na gipahugot lang dito ninyo da. Gamitan no ning panahon sa paghuwat, pagtimbang-timbang kay basig mausab na ninyo na una. Basin pa hinog, mapakong mo ba? Inikapakong ninyo, mabalik ang inyong maing panimuot. Nga naman ay magminyo. Minyo na ka? Sila. Ay, la. Pakunga. There's also clarification. There are also, would there be exemptions to the aircon sa malls when there are like products sa malls that need to be in a cold, dry place, not necessarily refrigerated. Kung saman yung product. Like kanang mga appliances that need to be, or computers that need to be on an air condition. Kuan. Ano ang unsa computer kinangin air condition? Karon mo may air condition na buhi ang computer. Iba gipaw man. Iba na paw man ron. Nya ang mga naaron sa ang mga computers na aron sa mall kay wa may aircon, wa na nga matay na to. Wait, Manggyud, I think nakita mo, let's learn from what we saw bitaw sa ubang lugar. Unya, let's try to avoid that. Anyway, that's 10 days to go. Kanaw na to, kasi ginahinay. Kinanglan na to, usa kanang i-pace na to ba ang atong pag-transition? Or else, all hell will break loose. Unya, unsa may metabo niya. Tingay pa inukin, maglisod na ta. Kana lang, usa. Kay sa tinuod gud lang kadaghanan mo atong small kay magpabugnaw man gud labi na ron oh summer ato gina small para pagpabugnaw standby para pag standby mo na gani we will cut all wifi services also dili allow sa malls kay uban mo ato kay parang pag wifi nya bugnaw pag yun. Ingon lagi ko, community quarantine pa man ta. Quarantine na pagyut ka. Katurang pwede mo gawas. Katurang nagtrabaho. Ug importante ang iyang gigawas. Essential. Muna, kung musud ka sa mall, it's either ka nagtrabaho ka diha, or nangita ka paliton nga kinanglan nimo. Kung naay pharmacy dito sa mall, dito, muanto ka dito, palit ka stambal. May grocery dito, ato ka, palit ka. Or, kung nahurot na gyud ang imong sinina aning quarantine period ato ka pupalit ka pero not to stay long. So, ang issue lang sa regarding sa temporary terminal sa Cebu South Coastal Road naay limit ba kung ang mga bus o minibuses na padaganan sa south o sa north and then kano sa mag-start o operate tomorrow dayon. Magsugod na dayon ugma. Ay, mo ba na? Confirm na Amor? Pinapod sa Amor. Sige, may kawa sa Amor. Okay, ganina, gipangita mo guna ko si Attorney Salubre o si Engineer Hamora, pero mga wa, maguna na sila. Alas 5 in punto, managan, maguna na sila. Munang, nangay, matakuko niya, naanad, makudiri nga kita. Gabihan man ta, pero kaning, alas 5.1, munay, 5:01 club. Kanang 5:01 club, naa pa na, now you see him, 5 o'clock, pagka 5:01, now you don't, wala na niya. Kaya I wanted confirmation, but according to Amor, mo inanawag nila, nga wala na po. Ready na ugma. Now, I think, kuana sabot na ang mga minibus operators kung pila kabuok ang ilang i-fill. Hasta ang atong mga south bus. Kaya nakimiting mapuntaan nila. So, that should be kuan. Should be ready. Kaganina, nag-meeting po mo sa gym. Mungkata nila kung tapon sa inyo nasabutan. Yes. We met with GMR GMCAC or GMR Megawide. Si on the initiative yun ni Andrew, no, Burton? Andrew? Harrison. Harrison.
mura mahog si Buan. Si Richard Burton Harrison Ford. Andrew Harrison. Ningo mangod siya nga in anticipation karon nga karon mangod tuatanan ang atong OFWs modunggo sa Manila kay tuad dito mga testing facilities dayon. Pero na overwhelmed na sila nga they have for a while there gipahunong usa nila ang flights coming in from outside kay napuno na ang ilang quarantine facilities. Unya nagtan-aw pud si Mr. Harrison nga kadaghanan sa mga hotels din na kay uban magsira na. I mean, you know, I'm really sorry to hear nga ang Radisson di ay ni sira na. Doon na pa'y uban na musira. Kay wa naman, they have what? 4 or 4 ni check-in? Wa yun. Luoy yun kayo. Muna nga he thought nga kung mo-offer ang Cebu nga kaning uban mga OFWs instead of mo ato pag Manila unya ato pa dito i-testing ya yeah. Anyway kadaghanan anak mo ra magunag Cebu iyang i-offer nga ari na lang i-test so mo put up ang GMCAC og testing yun nga ang laboratory nya kuan testing machine unya inig-abot gyud aning mga gikan sa gawas ipa-test dayon sila. And then they will have to agree nga i-check in usa sila og hotel. Pero kay paspas man testing kuno aning capability at least for one day makuha ng results. If they are negative then magda na sila certificate from the DOH na they have been certified negative na tested PCR testing niya, PCR. So mao na to i-kita sa local government unit inig-uli nila. But still subject to huna-huna ang LGU nga i-quarantine. That's really up to the LGU. Pero at least niining paagiha medyo ma-decongest po ang Manila. So, muna. They will be putting up the facility, ang infrastructure in about 10 days time. And they hope na ma-certified ni sa RITM at the soonest possible time. Last nugget bro. The health security plan, is that a sort of form nga you submit sa mga businesses or is there a pro forma? Or? We are thinking of coming up with a pro forma, more like a commitment, a pledge of commitment by the businesses. Aside from, of course, katong uban nga protocols, katong sanitation measures, ang mga katong checking, temperature checking, ana apil na tanan diha, no? Okay, do na may already spelled out by DTI. Pero ipuno ni nato as a pledge of commitment that kung pila man ikabog employees nila, mao gyud ni ang ilang i-commit to provide for their employees in boosting their immune system. Thank you, bro. Okay. Mataas na taro niya ang uban raba. Sa'yo kayo nagluto niya. Nabugnaw na to inyong giluto. Mag-init na sa buro sabaw. Iwara ba rin lamit ng sabaw bugnaw? Usahay ko no, inihigop sa baba niya, bugnaw. Ay, mas bugnaw pa man isimod si ito eh. So, nagagod unta ko eh. Gusto mo? Kanang kalingawan, kanigot si Yan-Yan, umayo kayo, sigo mag-rin niya yan. So, naay makalingawan. Saman, atong kalingawan or ugma na? Ugma na lang. Ugma na lang. Ugma na lang kay kanang naikukunin nyo. Wa pa mo ka pa ni hapon kay nag-inapong mo. So, I hope, ako lang hangyo ha. Mga pinalangga taon na ako kay mga sugbuanon. Kay purtigyo na itong paningkamot, sugat pa pagsugod. You've been with me from the very start of this journey. Pagsugod na to, Pebrero 3, pinakauna na to executive order. Pag-issue na to, ana, wa pa na kibaw. Kinsa ni atong kontra. Di pag yun makita, wa pag yun na to mailhi. Pero sukad atong Pebrero, Marso, Abril, Mayo na ron. Panahon na. Move on na ta. Ha? Move on na ta. Press ba nang nagbuwag na mo sa imong uyab?
Uya, magsige lang gihapon kaghandong. Sa guwa na yung katagda. Uy, move on na, uy. Move on na ta. Kay dako na kayong kadaot sa atong ekonomiya, sa inyo mismo nga panginabuhi. Sama sa giingon ni R.D. Bernadas, dili ni angay kahadlukan kini sakita. Apan, kinahanglan, magpantay sad sa atong kaugalingon. Dili sad kay ingon, adi di ta mahadlok na ining sakita, ala maghugaw-hugaw na ta. Kao na taglapok, ay, yaw, potisos, guyaw na sad na kaayo. Ang ato paagi ni ini pakigbisog aning sakita ron, ato ra yung lawas atong tabangan. Nya, sayon ra yung kaayo, limonsito, duwaw, pangita mong dugos, tuob, kinsa naman ninyo nagtuob eh, muradaghan naman kayong mauna ni Karoy Ritual, kana araw ang magtuob, no? Gawas sa makapa, tangtang sa mga ubo, mga sipon, mga tanan, makapagwapa, pagyod, kay ang tanan ng mga kamaksutan ni mo, manggawas, makuyog sa inyong singot. Ang mabilin, ang kagwapa na lang. O, kung lalaki ka, kagwapo. Pwede po. Lagi ka, pwede sa kagwapa. So, ugma, GCQ na ta. Disiplina lang gihapon. Proud ba yung kaayo ko nga nang hambog ko ninyo. Pagsturya na ako sa atong Chancellor sa Archdiocese, niingon ko nga, atot na lang siguro hinay-hinaya na pagbalik sa atong misa, uban ng mga activities sa simbahan kay nasayod ko nga daghan kayo ninyo na kinahanglan ni ana alang sa atong kaugalingong espiritu, no? Ang spirituality nato, di lang physical. Kinahanglan di lang physical ang atong tagaan og nourishment, kinahanglan sad ang spiritual. Proud kay kong manghambog ko ninyo nga makita man ninyo sa probinsya, disiplinado ang mga tao. Ug ni tubag yung uban nga kamiting sa nako, tinuod kinaadto ko, nakita nako dako ang diferensya. Ni uyon gyud sad ang atong chancellor. Ana ugma ayaw taon mo diha og guba sa akong panghambog ninyo ha. Tingali ba yaon niya mo mga baka nga nakabuhi storil? Bantay lang yun mo kay barbecue punta mo eh. Dili sad. Please, cooperate. Sundo nato gihapon ang atong mga patakaran. Kay kung hapsay kining atong transisyon gikan sa ECQ ngadto sa GCQ, nan dili madugay ang mga restrictions, mahimo na po ng hinahinayan nato paghatag o lugway. So, hangtod, ugma, saman. Municipality of Cordoba na big screen viewing sila. Mayor Techi, Cho, Mayor Techi, si Toy Cho, ipakita ko nga big screen viewing mandiay ninyo sa Municipality of Cordoba. No, matinuod na ginoon ng ang probinsyana. Apil mo diri ang mahimo sa mga artista. Apil diri ang kita sa mo. Ipan po na usahay ng kamera ninyo na yes, Dale na po na o CNN. Ah, wa diri. Ay matag uban, wa diri. Si Dale na. Daga na po ng mga friend request ni mo, Dale. So, kanala akong hangyo. Magtinabangay taani. I ask for your cooperation, ha? Magkahiusa taani. Atong ipakita na angay gyud ikapasigarbo ang probinsya sa Subo. Angay gyud ikapasigarbo ang Suboanon. Sa daghan kaayong salamat, hangtod ugma na sad. Nanginaot kong nasa kanunay, ana akamo ug ang inyong mga minahal sa kinabuhi sa maayong panglawas. Ug ayaw gayud kalimot sa kanunay pagpasalamat sa atong Señor Santo Niño ug sa atong mahal nga Birhen sa Guadalupe. Mabuhi ka, Suboan. Ugmaw kadto ang mga balita sa Subo.
At ang isa sunod nga higayon ang lainausab nga edisyon sa among paghatod kaninyo sa mga labing uwahing kalambuan gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Ug alang sa dugang updates, i-follow ang Sugbo News Facebook page. Kini si Paula Mendoza. Daghang salamat. Ug mabuhi ka Sugbo. Mabuhi kitang tanang Sugboanon.